Ah. Muna ibira niya. So mo ni siya gitawa, mo ni siya Tawag og kuan sa tanibag mo gud. pwede po ni siya duyan na no. Oh, di man. Muna ikuros manok na ko yan ba iburag ipinta. Sa mugama po kay nanay. Ha? Mugama ka. Ingay na. Mangita lagi ko na daw, mangita ko kung mag-discarga diaw, ilabay mo gud nilang tanan ni. Kana diha sa Tanan ang Bio, no? UL. ayol no. Oh. Ay dagan. Sa niya ta karon din he. Kana gupan niya di ay. Tuhon atong nasaksihan ang paghimo aning unsa ni? Uyanan. Duyanan ni siya na. Pero ako ni siya, himuon na ni siya nimo og kuan sa net. Reels na. Oh, net pwede balibol. Ito vlog. Net sa balibol pwede ni. Okay no. Oh. Sumay man ka nimo gama no. So kung naay magpagama, dawat ka. Ay mahal man gud na gud. Mahal gud no. So ni ata din ini sa upper langkangan. Oh, Purok tres, yung dapit sa may Nasi puloy diri manggamay og diri dapit padulong sa kay Guntero, no? Diri sa Ratsada. Niya nakita niyo diri nga vulcanizing. Usa ni siya nga mugama no, labi na kanang gitawag og nabitang doyanan, no? Maay na siya mulala. So ingon ani ato nasaksihan nga. So ako siyang nakita, ko na lang pud siyang gi video aron pud nga may baluan ninyo nga makamao pud siya diri mo himo nining gitawag og kanang klase doyanan o sa ba net no net so kabalo siya mulala din so kung magpahimo mo anhila mo din bisita lang mo din ito no dapat mabuga ka may man kayo so karon pa nakita ba nga karon pa ko nakita actual nga trabaho ng ingon ani bisan og simple lang nakita na ko nga gagama ba no kasagaran na to mahibaluan nga humandaan naman mandaan so takabalo sa actual gyud sa paghimo so karon nakita nato nga naghimo ka nga actual pwede ba kuya og imong padayonon og gama itong videohan gamay gyud sa nimo paggama sa estimate po na siya o wala ni estimate ka na ito libil lang gud mo ay libil na siya mao din na siya pila nakakaadlaw ning ginama Nair man ako gud. kay lingaw no. Buhat ko inani. So gamit kayo no kay mga kuan na lang na nila ilang mga scrap no kana. Ba ana ka sweet tong ba ni. Labay lang nila. Pagkanindot kay nimo talento nga kay baluan. Ba maning gamit na guni sa sako magbugkos ug magsanggig mais. Amo ni siya gimito di na magamit og nylon. Ay katong straw. Katong straw ang putol man to inig giligid pangpang. Ako to straw. Mag-ispan ini putol lang yang tatkos. Oo. Pero kini di na putol ang sako may gisiyon. Sto pa imo ning gi kuan ni muna no. Imo ni siyang gi straight asa na siya. So mo ni imong himo pwede man i-edit sa manok net no di ba? Oo gani mo kung ipinsan niya. Ay pinsa Ito yo sa manok. Singon na wala na siya pagama di ay mura siya og mura kagadula-dula no. Gani ako lingaw. Ano, Lantaw TV, ang cellphone. Sumpay na pod. Sumpay na pod na. So, ingon ana na siya. Ana. So, nagagama jud kani. Dito ko ibuksid nun. Amo ni mong trabaho. Kaya ko lingaw. Sa Bukidnon. Buhat og duyan na para sa mga kauban. Dito may kusog yun nga mga kuano, tigama ina ni. Wala kang bukid na may mga kuan ni magpag siminto ba buhos. Ayo naman ni sa nani. Ligon mo guni siya. Ligon ni. Ano? Dili gabok. Ligon ni nga kuan. So minteras og walay customer kalingaw lang kani. Kalingaw. Kalingaw ni. Pwede man himong duyan no. Uy, duyan na ni, pwede. Sa pound haon lang. Pwede bolo ni. Baba. Magbuhat ko ni kitong kuan bali. Ato lang 5 ounce. 5 ounce na nakadaganan ni. Aron baga, aron siya nga ligon. Buhat ko niya. Aron ligon. Ligon. Para dire. Ngita ligon na. So okay. So sa tanan mga viewers, followers ni atay na diskubrihan nga nagahimo no. Nining actual nga naghimo nining kanang mga sa doyan, sa mga net no, dinhi sa upper langkangan. So
Indot jud og naa kay ko ano, kana kapital bang mo palit kag magama. Ano tumugama kung may kuan ay. So dinhi lang kag takutob at least kan hibalo mo nga didis upper lang ka nga dunay mugama ay diri og ang gitawag mugama og duyan kanang mga nit sa mga manok unsa ba diha, no? Kamao siya mo lala na. Okay, mura man galala po ni. Lalas. Lala. Sa maon ni, no? Kang kita. So kani siya wala niya palita, mga waste lang ni, mga scrap na lang ni, no? Naka-ideya pud siya nga mao ni maghimo siya. So nindot siya, no? Mari makauso ni. Mani daghan mo baligya na. Mga inani. Palito na lang di na pangayo. Ito, no? Gamit mo di kayo. So salamat og thank you for watching and bye-bye.